Hello guys, gagawa lang ako sandali ng wok. Wok ba? Ano ba yan? Wok o chop suey? Nagutom na po ako, karating ko lang. Alas 8 na. Late na akong panihapon ron, guys. Layo man akong work karon. Halos isa ka oras akong travel. So, tinglabay pa ko sa shop weekly. So, wala, late na. Ang oil. Kalimut man ko. Gusto na ako Bisaya. Kaya ang akong title sa akong channel. Inay Bisaya. Para maiba naman. Diba? Diba guys? Nakalimut na ko gluto. Kaya di naman ko direct nagluto. Ang akong mamuyang magpigluto niya. Pero lami na ba yung kumuloto, ha? Sa una, abig yun na ako. 13 years married ako sa una. Unya, sige ko gluto sa una. Uy, pagkauyap ko din siya mahilig magluto. Unya, hindi na ko firme makaluto talaga sa lang. Karon kay panggabibi man siya. So, nagluto ko ron. Normally, magluto unta ko pansit niya. Nakita na ako sa refrigerator. May gigawas siya gikan sa freezer. So, pagdubli na. Masuko na po siya. Ako na lang ibahon. Chop suey ko na lang. Gutom na ako. Gutom na ako mga biko. Normally magluto ko, magbutang ko din ko sa kumbuhok ka na ganin. Pangkanag yung mga kanabak nga maligo ka sa shower, or gana ako ibutang kay para pag natuog ka kanang dili ka nang manimaho. Parang ko maligo, naligo naman ko kaganina. Kapit ko rin maligo. Una nga, butang ang tako. Tapoy na. Kaya kini siya guys. Ako na ni siyang gihugasan ha. Ang chicken. Hugas na siya.
akong kuan. Agi Ginoo. Uy, ano man ikaw asin? Lahat na asin. Ayan. Magamit ka dani. Pilipinas man eh. Hindi na ako makitaan. Saan ka na ko gamay paminta? Lahat lang puro mga edit. Wala na sila puro mga edit. Ay, shit. Lahat lang yung paminta. Masuk ko po ito niya. Ang tawagan. Yan siya. Ang oyster ito. Ayan. Tapos ito siya. na siya guys ang akong wok o chops.